sa Provincial Agriculture Office sa pagpanguna sa Agriculture Engineering Division ang Ikatulo sa upat ka Multi-Purpose Drying Pavement kon solar dryer project ngadto sa Lungsod sa Claveria, Misamis Oriental. Ang midawat sa 15 by 25 square meter nga solar dryer mao ang barangay anii sa maong lungsod kun diin nahimutang ang unit sa Zone 9 Sitio Inayawan sa maong barangay. Dili lamang alang sa usa ka asosasyon sa dapit ang Gitunol nga solar dryer apan magamit sab kini sa tibook barangay ug sa mga silingan sab nga barangay. Lakip sa ilang nadawat ang 15 ka bag sa SIGESIGE corn seeds. Ang turnover gitambungan nila ni Provincial Agriculturist Jose Apollo Pacamalan, Committee on Agriculture and Food Security Chairman Board Member Eric Ku, Claveria Sangguniang Bayan Member Honorable Alfred Ascuna, representante sa Claveria Municipal Agriculture Office nga si Mr. Peter Paul Baldeo, Barangay Captain sa anii nga si Nelly Casinio ug Kagawad Norma Tion. Di matukib ang kalipay ug balik-balik ang pagpasalamat ni Kapitan Nelly Casinio ngadto kang Gobernador Bambi Imano ug sa buhatan sa PAGRO sa walay puas nga suporta sa ilang barangay, gumikan ang galastohon sa pagpahimo sa solar dryer, dili makaya kung ilang panudlanan lamang ang saligan. Dugang niini nga gikinahanglan kaayo kini nila sa dapit, hilabi na nga nag-unang pananom nila mao ang mais ug humay ug mapahimuslan gid kaayo ang solar dryer niini. Sa iyang bahin gipasalamatan ni Provincial Agriculturist Jose Apollo Pacamalan si board member ko sa iyang kakugi o kaabtik sa iyang pagpanerbisyo isip chairman sa Agriculture and Food Security Committee nga dako kaayo gikatabang panghatag sa panginahanglanon sa mga mag-uuma sa lalawigan. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Lambo Gian El Bambo alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.